Hello, good morning mga pinangga. Salamat sa mga nanugat diya sa Cebu, South Cebu, sa mga nisugat kagahapon sa Dipolog. Salamat unya, salamat sa mga nisugat diha sa Mahayag, Zamboanga del Sur, niya diha sa Molavi, Zamboanga del Sur, mga nanugat diha sa Aurora, Zamboanga del Sur. Daghang kay salamat mga nanugat diha sa Maranding, Lanao del Norte. Salamat kaayo ninyo mga nanugat kagahapon o mga nanugat niadtong Biyernes. Salamat sa tanan mga taga Dakbayan sa Sugbo, ilabi gid sa mga taga Lapu-Lapu, mayong buntag mga miyembro nato sa Kalipay ug Kasakit ug Kalipay mga pinalangga. No? Good morning ninyong tanan diha sa mga naglantaw karon, mga kahigalaan karong adlaw mga higala na ata sa Cagayan de Oro, mga pinalangga, no? Magpahigayon ta og Souls Tour sa Cagayan de Oro, mga pinalangga, no? So kamong mga taga Cagayan, pwede mong musugat karong adlaw alas 8 hangtod alas 4 sa hapon mga pinalangga. Okay? So Mama Bill Molina, lami jud imo tikit-tikitang nakapalit ko gahapon. Salamat. Oy, salamat Mama Bill. Salamat kaayo. Ni Kim Marashil, ni Ma'am Ginidita Alieto Onyot watching from Bukidnon. Ni Alin Canales, good morning ma'am. Sige, good morning. Ni Pitts Villamor, mayong buntag, no? Sa tanan nga mga naglantaw diha mga pinalangga. Aresa Bersabal, morning tang, morning ma'am. Karong adlaw mga higala ha, na ata sa Cagayan de Oro, alas 8 hangtod alas 4 sa hapon diha sa Capitol sa MacArthur, sakto no? Sa MacArthur, MacArthur Park Village, ana? Village Street. Sayop. Sa MacArthur mga higala. So, karong adlaw mga higala, mga higal diha. Layo pagani kayo ang kuan. February 14 pero fully book na tanan kwarto diri. Kamo ayaw gyud magpaulahi diha kay ma-fully bookan mo. Shout out ang maayong buntag Dilia Lunio Tabel, good morning. Good morning Ma'am Joel Carmen Cabico diya sa Cebu nga. Ni Dilia Lunio Tabel, good morning. Tang ako tong misugat sa mukas kagahapon. Oy Ma'am Dilia. Okay Ma'am Dilia, na naman ka sa group chat. So okay na Ma'am Dilia. Morning tang, happy Sunday. Ma'am Dahuman o Claret, good morning. Good morning ni Ma'am Estrelita Sanchez. Good morning tang ni Anami MacArthur Park, anhina kay aron magka inayo pamahaw. Nandito sa Ma'am Arlene dam. Ma'am Arlene, coming. Ariya? Sige ha mga higala karong adlaw para sa tuang sa mengan ani. Corredas Pabuenas Sales Tour sa Cagayan de Oro. Ma'am Estrelita Sanchez, di ko na siya katawag. Di siya katawag. Nag-flight mode ka? Wala. Nalubat man ko Ma'am Estrelita, good ganyan yan, naka-charge ko karon pa. Sige lang Ma'am Estrelita, magkita na kita diha sa Cagayan.
paanha nami. Unya, kato mga musugat karon, makaangkon mo sa atong alarma guide, no? Mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Kay karon na gid ning adlaw, wa nay ugma mga pinalangga. Ha? Karon na ning adlaw mga pinalangga sa Cagayan de Oro, sa MacArthur. Tang nag-adto ka Mulavi. Kagahapon ma'am ni agi mi og Mulavi. Ma'am LV Escondi, good morning, watching from Alegria, Cebu. Mientras sayo patang anina mo aron mahaw na mo. Wow, sana all kining mga taga Mindanao eh. Mo na ang mga taga Cebu mo nga rin Cagayan, ganahan gyud mo balik kay grabe gyud mo atiman ang mga taga Cagayan, mga pinalangga, no? Bisan sa Facebook ra mo magkaila, pero kanjud kana bang murag dugay na ba, no? Tang dugay na ko followers sa imong show since 2021, pero wala ko na member sa GC. Kung saan ako aron ko maka-appeal, tang daghang salamat. Ma'am Hinidita Aliyeto Onyot, kuan ma'am, pwede ra ka mo sugat sa tong South Store ma'am. Riga Ladi, good morning tatang, God bless you from Sipak, Sudlon Ono, Cebu. Sugat kay Cagayan ma'am. So first time na ako sa kuan sa Cagayan, ningari ko sa una 2016 pa, pero karon grabe gid ang paglambo mga pinalangga sa Cagayan, no? Mga higala. Nga ga problema mi gabi kay ang mga hotel pulos fully book, no? Gawalat-hulat in taon mi kay fully book gyud. Samot na ni ka February 14. Kay mabisi nakaunya kung mag-abot-abot na followers. Magid Ma'am Starlita Sanchez. Paingon na media Ma'am Starlita, no? Mag-ilis na lang kog napkin. Kubo Marili, morning tang, atagi ko akong tayaan. Bayawan City de Cruz Oriental. Ma'am Jenny Agora Dias Bohol, good morning. Uy, Ma'am Jenny Agora, naabot na po day kag Cagayan. Ay, taga Cagayan ka, ma'am? Uy, kita-kits ta, ma'am, karong adlaw, ma'am. Nia na jud, Ma'am Sonia Castillon. Okay, kami ulahi mi ani kay kuan. Padulong na mi diha. Sanang taan eh. Okay, Ma'am Fatima Ibanias Ababa, maayong buntag tang idol, shout out ko sa ako. Sige. Nakaani kasi diyo na ako sa Cagayan, Ma'am Jenny Agora karon sa MacArthur sa may Kapitol. Oy, Ma'am Sonia Castillon, good morning. Ma'am Fatima Ibanias Ababa, morning tang idol. Ma'am Melody Alvarez, good morning. Dulcie Esquadro, good morning tang from Dumanog, kanus aka ari sa Dumanog tang wala na ko'y tiki-tiki. Mo ana ni ako. Uli na mo. Ma'am Elizabeth Quijada, good morning tang, naaday kag Mindanao. Yes, ma'am. Na ako karon sa Cagayan de Oro. So Ma'am Jenny Agora, mo anha ko. Sige, ma'am, no? Mga naglantaw karon, so pwede mo musugat karon sa MacArthur, mga pinalangga, no, sa Cagayan de Oro, mga higala. Tang imo to account tong kato nag-message ka. Wala, ma'am, wa ko nag-message nimo, Ma'am Fatima. Dili na ako. Ranran Chugaya II, good morning tang, daog raron tang, watching from Pagadian. Oy, wow. Ma'am Aja Jane Erma, good morning tang, have a wonderful Sunday. Ma'am Aja mo anha ni ami ha. Ma'am Jenny Agora, okay sir tang, sige. Ma'am Fatima Ibanias Ababa, okay tang, salamat. Okay ha. Sige mga pinalangga ha, karong adlaw magahigala na ata sa Cagayan de Oro. Okay? Daga salamat ninyong tanan. Inatan, good morning si Basilisa Sony. Salamat nakadaog ko sa 943. Shout out taga North Cebu. Uy ha, mga taga Northern Cebu nga nakadaog sa 943 kagahapon, congratulations. Onya mga nakadaog sa 301, congratulations. Onya karo adlaw kita-kits ta ninyong tanan.
Sige mga pinalangga, tayo salamat. Good morning. Unya, karon, naana mo yung alarma guide mga taga Cagayan kay tagaan ta mo. Nya maghimo po tag group chat, no? Maghimo tag group chat ha. Okay? So, amping mong tanan, mga pinalangga, ilis ko sir. May ilis-ilis ma'am. Salamat kayo. Unya, karong adlaw mga igala kita kits tanin yung tanan. Bye-bye. God bless. Good morning. Nadiri si Jose ang kinakusgan among busing.